Turn up the music. I think I'm in love again. Come on over closer, baby. We can be pretend. Maybe I think too much, or maybe we haven't had enough. All we need is a little trust. Into the sky we go, light it up, light it up. Won't you stay the night? We can dance and sing forever. No, I won't waste your time. Yeah, you have something to remember. We could be. Mayong hapon mga viewers. Ano yan, mag-vlog na punta karon. Pero kining vlog nga akong himuon, isip kini og usa ka pag-inform ninyo nga ang akong channel sa YouTube, ako nang gi-incorporate dito sa Facebook o sa Instagram. Bago ra pa nako gihimo ang akong Instagram, naa sa may description line na naa din ha butang ang link sa akong channel. So kung mangutana mo kung unsay akong name sa Facebook, inyo lang i-type ang akong ngalan nga Adventures ni Blue Thunder or sa akong ngalan nga Neil Kabugwas. Mayon pud lang sa akong Instagram, pareho ra gyapon sa Facebook. Pero ang nakakuan lang kay na-link na ngadto sa akong channel. So ang akong Instagram wala pa mga photos kaya ako nang himuon akong platform. Bali, kung unsay akong nakuha sa YouTube, para ma-reach out ko ninyo dali ra kayo, dito na ko i-post sa Instagram o sa Facebook para ma-follow o ma-view ninyo ang akong mga latest videos. So, bahin niya na, ang akong mga videos, musunod pa karon ang hinaut ko nga, dili ninyo kalimtan pag view sa akong mga Facebook, sa akong mga videos nga i-post sa akong channel. So bali karon unsa may atong hisgot-hisgutan karong hapuna. Daghang mga balita no, dapoy mga bag-ura itong nag hangin-hangin, mga amihan guro, kusog-kusog itong hangina. Daghang na nga stranded dito gikan sa Cebu kay namiesta or nagsinulog. So pag uli nila, canceled ang trip. So, mao to nga dugay-dugay yung na tanggong mayo gani pagka next day aduna na mga trip. So nakasakay sila og mga barko sa mga barko nga nag-travel sa San Carlos, between San Carlos and Toledo, and vice versa.
ato karong hisgutan pod ang sa may mga nindot nga kuan. By the way, akong gitistingan pod ang ako ang Microsoft Windows 10 na ang pwede man data makakuha no makakuan sa store o messenger na pareho na pud nag-mobile ka. So mayo pod kay at least na kay station ra dinhi bali naa siya din ba. So mga viewers, ang hinaot ko nga dili ninyo kalimtan pag-view ang akong mga videos nga gi-post o hinaot ko nga magasuporta mo sa isip sa akong channel. Bago pa man po ko ni aning kuan na pero ipaninghuan ako nga maka-deliver ko og mga quality videos or mga quality stories dinha sa akong mga viewers. So unsa may atong buhaton ha? Bago pag ko bago ra kong gikan sa gawas, dili gawas sa nasod ha, gawas sa balay ba. Kay may giadto ko. Then bago na ko balik nga nag-post ko aning video para inyong mahibaw-an nga aduna pud ang ako ang channel ako nang gilink ngadto sa Facebook o sa Instagram. Sunod guro akong sulayan na pud ang Twitter para nga pero kung katong may mga Google Plus gani naa dito tanan kay inikuan din nato anang YouTube malink pandayan dito sa Google Plus. So kung kisa tong may mga Google Plus na dito ma-view po ninyo ang akong mga latest o mga different videos nga akong nahimo. So mga viewers, ako daghang kayong salamat sa inyo unyang pag-view sa akong videos o hinaot ko nga makagusto mo yan eh. Sige mga viewers, hasta la vista. Turn up the music. I think I'm in love again. Come on over closer, baby. We can be pretend. Maybe I think too much, or maybe we haven't had enough. All we need is a little trust. Into the sky we go, light it up. Won't you stay the night? We can dance and sing forever. No, I won't waste your time. And you have something to remember. We could be we can
Turn up the music. I think I'm in love again. Come on over closer, baby. We can be pretend. Maybe I think too much, or maybe we haven't had enough. All we need is a little trust. Into the sky we go and light it up. Won't you stay the night? We can dance and sing forever. No, I won't waste your time. Yeah, you have something to remember. We could be. Jump so you lose it now. It's the way it